guys, ako si Mario, ginaingon. Mas maayo gyud ay nga dili sayo nga magminyo. Kay makakita kapag daghang babae nga imo magustuhan. Mao ning nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Mario anak, ayaw pagdadali, oy. Yes, Bata pa. ka pa. Yes pa. Magminyo ka na, oy, baya. Ay, sakto na ko sa edad pa, oy. Sakto na ba ka ng 22 anyos ka? Ay, sige, good pa. Sugot na lang good pa kay mahadlo ko nga maadto sa lain ng akong uyab. Please pa. Maglaiming duha si GC pa. Mas labing mayo aron bakibaw mong minyo na mo ay. Doon naman may bahay nga way nagpuyo pa at tumipapuyo nilang mami og daddy. Nala. Yan si GC. Ako ablihan na kay. Uy, human niya kaligo, nagpaugga sa iyong buhok. Kunya, natog na rin. Ay, huwag kahulik, ginis JC na. Pero misang busy siyang negosyo. Ay, matog na lang ko eh. Ito na, anak. Unsa na ka? Unsa na ka to ini? Di ka nga nakasal. Unya, wabagin mo inahin mo, Mario? Ay, tagsara mong ginugdo ni JC pa eh. Unsa? Tagsara. Kasagaran siyang mauli. Tagsa? Uy. Saon nga, kasagaran siyang mauli. Hapit naman alas 12 itong ang gabi eh. Kapobre. Abot niya, maligo. Niya, magpaugwas buhok. Ayun, nawa na, tuwa na, hagok na rin siya. Uy. Di na sana ko siya hilabtan kay maluoy mo ko. Busy mo ko siya sa among negosyo pa. Siya mo ang nasuwito ining maong negosyo ha, maong igor asag ko sa pagtabang-tabang niya kung unsay maayo. Sige. Konseng, unsang oras sa magpakuha nimo sa JC? Alas 8 mga gabi sa Mario. Mao ba? Magpakuha sa ko nimo ha, Ponseng, mga alas 7 sa gabi eh. May tambungan ko meeting. Manawag ra ko nimo kung magpakuha nako, okay? Okay, Sir Mario. Oh, yun lang! Uy! Oh! My God! Nakadumbol kag babae, Ponseng! Ay! Miss? Ginoo ko? Sir, gidugo siya. Miss! Nagkadugo siya! Nagkadugo, Sir. Dado na to hospital, Sir Mario. Ay, pastilan, Ponseng. Tulo na day kuno kaadlaw nga way kaon tong bayhana nga imong nadumbulan. Mao ba? Mao milabang sa dahan nga wasa iyang kagalingon. Musta naman siya, Sir Mario? Okay na siya. Salamat na lang kay way damage ang iyang lawas dihang imong nadumbulan. Ay. Samad og pangusray ang nahiaguman. At man na ang hospital bill sa babae nga nadumbulan ni Ponsing, ha? Aron dili siya mokiha. Okay na to, JC. Nagkasulti na sa mi sa iyang pamilya. Di ra sila mukiha. Og di sad sila mo reklamo. Saon-saon sa subay kay minsan siyang kaugalingon gud. Luoy mo dito siya day. Mo ding watoy kaon-kaon di kay nagguol ito kay gibiyaan sa lalaki nga mo'y amahan sa duwa niya ka anak. Oh, mao ba? Mariter, Sir Mario? asa mo ka pa yun ha? Angkas na lang ako kay ihatod ka. Ay na lang sir, dool raman ang akong atuan. Sige lang dool good. Ihatod lang tika. Dali na. Sir Mario, di ba masugot sa GC nga motor ka kay hadlok sa digag?
Disgrasya ka. Ay kabla ka punsing. Oh, Hindi siya mahibaw eh. Di mahibaw si Ma'am JC nimo kung di ka musulti niya. Ako rin bahala. Magmotor lang ko punsing ha. Kana pa, di ka mahago. Gidadaan ti kag mga groceries oh. Nasa mga pang-snacks alang sa duha nimo ka anak. Salamat kayo, Sir Mario. May ibabag di na lang ka mag-share na ko. Mario na lang. Unsa? Ponsing, wa malagi ang motor. May ni gamit? oo, waro ko kay Bawa, Ma'am Jis. I-close ng gate, Ponsing, kay gusto na ko mapahaway. Okay, Salamat. okay, Ma'am Jess. Sige, Ma'am Jess. Patay sa pan, Ma'am Jess. Sa Mario mo yung gamit sa motor. Oh, hak na ni. Probeda. So, na ko pagtubag kun ako'y pangutanong, Ma'am Jess. Oh, hey, sirad-an ko na naninggit. Uy. Sunod yun yung busina sa motor na. Hey, Sir Mario! Ari! Ha? Ida may pekso di Ma'am JC. Utan na siya kaing motor kay buha ko sa parkingan. Ay kabala ka punsing. Ako rin mahibaw nga mo explain ni JC, okay? Bahala ka di ay. Kamot sa ko asawa. Mario, please, kikapoy ko. Jesse. Sa pa, kikapoy ko. Duhay ni ay Busy kay ko kanina pa, dagang ko giatiman. Ay mo pang, di lang sa karon, be. Bida sa di mo eh. Sige man kag dili sa karon ay. JC. Kapoy ko, ayaw si pamugos. Ay, okay. Tingnan lang niya kog. Wa ka kapuya. Unsa? Oy, ayaw gid pagbinuang sa inyong kaminyo ni JC ha? Baryo, buutan siya. Ayaw binuang eh. Pasabta sa goy. Lalaki sag ka. Minsan may di mangitaglaing nga sige ram siya baliban ako nga. Kapoy ko siya. Oh, Sabi naganahan ako makig-sex niya. Oh, para ka na ra. Uy, kahangol gutawan ni mo ni anang buhata. Oy, unsa ka ba? Naunsa magapa oy, batanon pa ko. Unsa may gamit sa kagahi ning ako kung di na ako ni gamiton. Unsa man, gusto ka ipiit ni nako sa pultahan? Ilapdos. Ay ilapdos unsa? Ay, bahala ka. Bahala ka. Pultahan ni makapahimos. Bahala ka. Bahala sa unan nimo. Wa jud ka maliwat ako da nga one woman raman taon ko. Natural kay di man mo balibad sa mama nimo, bisag kapuyo na siya. Blangkad na ito sa mama. Ay lahi man ko pa. Sige mo ko balibaran sa ko asawa. Gihikat niya mong ako. Maura ba niya akong weakness? Ay, hubag ka rin. Morning yung weakness sa akin. Doon mo kayo mas labaw yun. What's my... Kini. Kini. Ala, nay, Kini mo. wait. May katas mo pa ang gawas. Sandi lang. Matutoy mo sa ko. Kainit siya. Permita lang ko ako sa iyo. Permita mo lang din sa akin, ha? Sige. Lamihan mo. Unsa? Nahigugma ka sa maong babae? Oh, Jesse. May duha na siya ka anak. Nipatol ka lang second-hand, Mario? Wow! Katawanan kay ka, no? Sige lang, katawi lang ko. Sagdi lang si kanhan. Sa may mihatag na kong kalipay nga di ni mo mahatag na ako. Jesse. Okay. Sige. Gipili man nimo siya, wa ko'y mahimo. Basta tangtangon ko ang imungan sa itong mga negosyo. Total, di man ni nato konjugal. Kay niya naman ang negosyohan ako sa wa pata maminyo. Okay. Dito kas imong kabit. Gipili nimo siya bisig si kanhana. Ha? Katawanan ka, Mario? Katawanan ka?
Way bisag usa kada ko nga gihatag si JC na ako. Gikatawaan ko niya. Kay gipili na ko si Mariter nga second hand lang ko no. Mga kasama ang kaagi ni Mario, dinining tulumanon. What's the style? Gipili ang second hand style.